1, 2, 3. Okay, ato na makita ang pinakasikat sa Bohol si Ma'am Flora Mibi. Okay, kaway ma'am. Okay. Nice to meeting you. Unya usay kasulti na to ma'am sa atong mga kaigsuonan na nagsunod sa imong mga vlog. Okay na karon ha si Ma'am Flora Mibi. Salamat kaadto sa mga tigtanong sa tong vlog diha, mga kagahi, mga istorya. Nauwaw ko oy, grabe. Baho patang anso unsa day ning ari nato diri nga ka tawag na ani. Tawag na ani kakut ba? Mating bini mauwa mo ngurag ang tuod kay abi ko og reporter na GMA. Taga KMJS na dagitan ako jawa man pa eroplano wa may singada nang nanay. Helicopter ding ali siguro ng KMJS. Okay, okay. Ay sarta imong nga Si Renato Kilaton ma'am. Renato grabe lami aga natistahin. Ang akong sa YouTube ma'am Renato Adventurer. Renato Adventurer. Kanya kami ma'am taga Ubay rami usapon mi nga nagpalo sa imong mga bidyong pinakanindot kayo mutuhop sa kasing-kasing man ang mga nagsubaybay, mga follower, always jud sila nag-support ma'am. Gikan sa pag-like, pag-comment, pag-share. Pero nasa tubangan nato si Ma'am Flora Mi karon, nahimamat nato, buotan kaayo. Pinakagwapa diri sa Bohol. Oh, pinakasikat diri sa Bohol si Ma'am Flora Mi B. Ang Bohol sa tong nadung ka na Ma'am parang Flora Mi Boholana. Dili na siya Boholana Ma'am. Burato. Manang hang page na lang mo B kay duha man B Burato or Boholana. Pwede pero ang YouTube channel Flora Mi Boholana. Okay. YouTube channel ni Ma'am Flora Mi Boholana. Oo. Grabe ko daw. Karon ma'am karon ma'am wa karoy kanang lakaw ron ma'am. Apod di man dyan tamawad anog tulumanon inja. Mapapoy pa uli lagi na kay gikan kus lakaw. Kay gita lagi putag panginabuhi kay aron natay pamagasay pang sudan. Delikado kita ka nagiring inja. Bahalag magkalisod ta basta ka mangita ta kanon kay mao man ang importante. Okay. Kan ko nangitag kuan konsumo pang isa kasi man ang konsumo isa ka sakong buwad kay napon midang buwad ma'am para madugangan din konsumo. Inyo na karon ma'am. Si Ma'am pero si Sir Ma'am si Sir Duay. Wa palagi po wa pa jud yung seryoso jud. Gapadingog ra. Wa pa jud mo sitar. Unya ma'am sa sitwasyon ma'am kanang diri sa Alicia Bohol. Napatawag na ka sa mga mayor diri ma'am? Hoy, kusa. Dili. Men nga patawag mo kanang kanang ilan na ba kang gi kuan? Sabay kuan. Mga tapad ay kuan na kanang mga aras ka tong bago-bago pa kong ga-vlog. Giarhin ako dari sa taga munisipyo. Ug sa ato apong kuan kining leader sa ato ang Catholic Church na nagsabot-sabot na ning mga yan inapod sila mga advices na ayan. Onya si Mayor ma'am, Mayor Dungte nakig-meet na po din mo. Katong nag-distribute nig mas. Okay, ka-adventure ang mga official diri sa Alicia Bohol gi-recognize na si Ma'am Flora Mi tungod sa iyang pinakasikat na vlogger diri sa Bohol. Dili basta-basta ni Dili basta-basta ni ka-adventure atong katapad karon. Dili basta-basta ni international ni siya nga kuan. Daghan na ang nagsunod niya nga mga foreigner sa iyang mga nindot nga vlog nga pinaka tuhop sa kasing-kasing ang iyang mga vlog ni Ma'am Flora Mi. Bolawak pa. Nisinggit ang iyang wiste ani papa, yang papa ni Ma'am Flora Mi nga pakpak. Okay ka adventure. Wanang mudam ha sa karong orasaha, sa karong taknaa nga among balak na ron sir. Balak na ron. Siti palabras. Na karong adlaw karong puntuha nga makita na mo si ma'am. Unya karon ma'am, kay ba man jud ko mga daghan pa kag mga pangandoy sa imong kinabuhi. Aga ko manggod. Kuan ako kanang aghang pangandoy na raman is kana simple ra nga kinabuhi. Pero diing simple ha kana simple nga. Ag pagsabot mo gus mga tao pag ingon nimo simple, pobre. Kanang simple. Kuan dyan na, di dyan na matawag og pobre kay pag ingon simple inig mata nimo na nay pagkaon. Ini kuan nimo di na ka mangitag sa imong panginahanglan. Mo na buot pasabot na sa word nga simple. Simple life mo na ang pangandoy nga kanang inig mata na na nay pagkaan, di ukat na sa lamisa. Nya ug maligo ko sa hang kuan CR ug gusto ko init
pislito na mo init nga na ba simple nga life nga na ba mangandoy mo jud pagingan so karon ato pa nang trabahoan ug maadyo kay wa pa jud in taon tas katunga di pa jud tatas 1/8 sa one whole dara tas 1/8 wa pa jud kaabot nang hapit na mo 1/8 so maning kamot sa tigtaman pa sa mga pangandoy. Okay ma'am, kanang sa ato sa diri sa Bohol ma'am, Oh. lain-lain man siya kanang sa manaho nga taga Ubay. Dili siya ingog gahi ang akong sinortihan. Oh. Pero ay ka ma'am, nakay gasa nga gihatag sa Ginoo nga part nimo sa imong kinabuhi nga nakay kuan ba kanang lahi nga talent nga imong gi-share sa mga katawhan. Unya mo na siyang usa na po siya nakapa kuan nimo nakapa-recognize kanang imong mga gahi. Akong nadunggan nga ako na lang nakuan nga mga ginahi nga nadunggan kanang mga nasa imong mga vlog nga mga korodob dagko. Mara siya mga kanang mga Pero sir, diri sir normal ra na sir. Mm. Og labi nagmusuri ka ris kanay agi kanis kalibunan. Dana inig abot ni hoy kurudog kurunto. Nga na diri sa amo ang baryo. Murag salis siya siguro diri dapita. Pag abot ris putlong ka mahayag danhing dapita mao na ni mga kinagahian mga istorya. Kaya dito sentro di pa kaadyo. Murag bubintaha pa, murag napay pagkahumok-humok, murag nalatanan pa siguro dito ginagmay darhi bisagan sa aglatan di nagadi mahumok. Grabe gid ang kagahi daring dapita. Okay. Kanang kuan ma'am kanang sa pagsugod nimo ma'am, mga pila na years gi ka pagsugod ma'am? Mo 1 year ko sahang pagka-monetize karong April 17 pero gasugod ko vlog dugay na mga 3 years na siguro. Pero dugay ko kaadyo na kapasar ni abot og 2 years more or less 2 years mga ingana di na ko maka-recall kaadyo. Kaya grabe gang pinagdaan na tumag halos na ko magtabok na ko tungod sa kalisdan kay di gadyo ko makapasar bisan sa na vlog. Maadyo gani ka na luhira jud Ginoo pero gud gipapasar gadyo ko dihas ni aging tuig pa. So mo 1 year pa ko di kas ang pagka-monetize. Bago pagod. 1 year ka nag-monetize ma'am. Mo 1 year parang kuan. City. Abre. Bago palagi. Unya sa kuan ma'am sa pagsugod nimo ma'am kanang niagi pugag mga trials pod. Garabing trials sa limang 2 years. Kay kuan badja, ang uban badja karon pag 3 months pa sugod nag-vlog kapudyo naman. Wa pa ko kapasar. Imagine na ninyo guys, hapit mo 3 years lagi, 3 years mga ingana gahanggi agian nga. Kalisdanan ay ako naka sige pa kong panguhit i-subscribe ko. Bisagan sa unsa pa yang pangkuanon para laman ma-subscribe. Wa gyapon. Pero kuan ra dai siguro to mga tayo makuwang rakos pag-ampo. Maupod to nga wa ko papasar pa kay di pa ready agahon ka ugalingon. Gamauwaw pa pug ko. Number 1 pud hindrance nimo nga di pa pud ka makapasar wa pa pay ganahan mo tan-aw nimo kay di pa ka all out nimo gipagawas tanan. Napakahit kipi-kipi kung may pabibi pa. Pero once nga imo nang i-give ag imong best English to say. English. Pinilitan ha ganina sa subay. Subay kanina. Basta i-give na nimo best nimo undya murag i-all out ipagawas na nimo tanan undya. Nihandyo na kas tanan-tanan sa Ginoo. Kanang time nga wa na kay laing choice babitaw ka ng Ginoo na raman. Lahi man di ay ugot ka gas Ginoo kay mo gawas man din ang potential ay ha ka yatag sa Ginoo og ready na ka. Ready na ba ka? Ready na ma'am. Okay kanang karon ma'am, sa sitwasyon karon kanang kining imong mga igsuon nga kasama ni Ma'am Tere, Ma'am Helen, usa po sila ka mga negatibo sa una sa pagsugod nimo sa vlog? Kina! Sita tayo may kina number 1 negatibuhan. Kaya na pos guys, wala ni kaon-kaonis guys. Sige rin guys, ya but-but og na kwarta na na. Wa ko apil og negative sa tayra. Apil na stay ka negative dito sa Manila. Mo apil makag-istorya mo kay pangutana. Bitaw. Si Tere negative na dito sa Manila pod. Nja. Kaduga dyan, naingganyo naman pod sa naho. Di si Jaya ang gisunod nga ang gimuan og channel. Kay kuan man ko kana na di ko gusto bitaw ako ra. Pugusog ako ra. Kaya ang na dahil jug samdig makakwarta ko at least makakwarta pag ang igsuon. Kunuhay kay wa pa man jud ko motuog na ikaw. Amazing. Dara man kuning tuos katong oy nakasweldo dahil jud pug ko. So naa jud di ay mao tungag sila ang mga negative. Amo na yung sigig kuan. Magkuan pug ko. So, sila ra mismo ning turn sa ilang mind into positive. Kinawa malagi to see is to believe man. To see is to believe. Hera man mo tuog makit anak nanay mamiso. Wa po mamiso katawan man ka. Tamadan ka pa. Okay. Man karon sa sitwasyon ma'am, karon nagsunod man si Ma'am Tiri nimo. Binakasikat na vlogger sa Bohol. Nya si Ma'am Helen nagsunod po ka. Mga silingan niyo ma'am na ba ni sunod nimo ma'am? Diri magud sa amo sa dinhi dapita.
ang mga tao din ni kasagaran senior ra jud og mga bata kay kasagaran na ito ana mas nang langyaw kay ginabuhi. So, may panginabuhi dani. Basak na mo tagsara mo tubigan mo, tubig ra nag-uwanan kay wa mamidani mga damdam nga na para sa inyo. So, dinis amo wa ka adyo pero sa dinis Alicia sa sentro mga general naman nato dani. Murag na napay nagsugod-sugod og vlog. Kay siguro na inspired pud sila nga pwede man dai mo. Wa na mo tubo. Gatang panginabuhi sa pag-vlog-vlog. Inaana po yung mga kuan. Nagsundog-sundog. Pero okay ka, positive man na sila kay na-inspire man na sila nga mahimo pong isa ka vlogger, yun. Unya sa imong mga kaparintihan diri sa Alicia Bohol, ma'am. Ana bay nisunod pod nga vlogger pod nimo, mga parinti nimo. Oh, na daghan na ako yung mga parinti nagsugod-sugod mao pa pay panggisugod nila. Ikaw may gimo lang idolo. Murag nga na. Okay. Okay ka adventure. Diri sa Alicia Bohol sa iyang mga kaparintihan, nagsugod-sugod na pud og vlog tungod sa ilang nakita. Kay kani mga tawo karon to see is to believe. Tan-aw nila ang resulta, unya sila mo tuo. Pero sa pagsugod, grabe ang pag-BI-BI, pagpamastamas-tamas, ug unsa pa nang mga kuandiyas mga pag-negative, pag lockdown sa usa ka tawo, nga wala nila makita. Pero nakita na nila karon ang usa ka plurami. B, Buholana, Burato, pinakasikat diri sa Bohol ug sa tibuok Pilipinas. Sure, karon na may gamay gasa ni Ma'am Plurami. Bisa gamay ni siya pero kinasing-kasing ni siya. Tagya ni sa akong maguwang shout out sa akong maguwang BRG Dried Fish sa Ubay. O atong ihatag ni Ma'am Plurami. Ma'am BRG Dried Fish. Akong maguwang Rosvita Gonzales paki kuan na lang ma'am. Hi, Ma'am Rosvita Gonzales. Gonzales ba? Gonzales. Wala, parinti dito sa kuan. Isuon kay idang bana Gonzales na. Salamat man Gonzales daring buwad. Dagko kayo na. Sa Ay, Ubay. lagi ni buwad kay ra bumuta. Butang ng perfume. Mano man eh. Pre. Bumut pa man ni sa hang perfume. Yan kita. Salamat kadto ma'am. Ato mo ang hulingon ha. Lingon na. Basig injara kong giilad basig. Banakon so lihok man nila ha. Bugno mo kadto makikikan pa man ni. Isod pa na sa ref. Pwede man eh buwad, presko man. Buwad jud ni gato. Arong sigurado jud no ta ilaran ni basig hash ni gabre na to dito sa kusina. Wow, buwad jud hala ka man jud paboritong buwad. Hala, swerte jud ay mi. Karabalyas? Tamarong. Oh, di day. Karabalyas. Pero lami ni tamarong ka ng mga kan pag pugo mo na yung mga ganun. Basig allergy ka. Tamarong. Away allergy ni pobre. Allergy ko ka ng pagkaon halon. Kaya ang katulaw. Unya, ang kana na koy pangutan na ma'am. Kanang di po kahilig og TikTok, ma'am? Di ka jo. Okay ka adventure. Nakasuway ko kausara wa na ko ni TikTok. Okay. Oh, thank you, Suway sa ma'am. mutan sa kunari kay TikTok. Ako ma'am, nakoy mga TikTok sa akong feed sa Para mo FB. Kuan siya kanang para promote pod sa akong YT. Muhang vlog. Oo. Damor ko magdaking og buwad, magtukos ubay, magkomprag buwad. Ug wala pa buwad, moabutay pagikan sa Cebu man ang buwad, mo kay sama ni. Cebu ni siya. Gikan ni sa BRG Dried Fish akong maguwang Rosvita Gonzales. Salamat Kasama ani. ko nagtanaw. Mami po, sugba pituhon namin na siya. Unya kanang sa wa pa buwad ma'am, mag-TikTok ko para promote pod sa akong Business pod. business sa akong YT sa YouTube. Unya kanang karon ma'am, sa akong TikTok na ako gibuhat ka fundraising. Akong TikTok, every TikTok na una siya yung mga advertisement. Iniguman sa akong TikTok, bugawas akong mga advertisement mga businessman. Shout out sa akong mga sponsor sa TikTok. Mga almost mga 10 person na sila nga mga advertisement sa akong TikTok, mga sponsor. Payaman na rin ka, sir. Kuya. Dili kanang tabang na siya sa among chapel nga makapalit ni og projector sa Immaculada Concepcion. Madyo maday pag imong purpose. Tanang mga kwarta nga gipanghatag nakatigom nako almost mga 6,000. Wow, pakpakan guys. Nangutan po ko nimo mga hilig mag TikTok kay ako hilig po TikTokers po Si ko. Tiri, hilig to. Ako di kadyo ko. Okay, ka-adventure, daghan kayong salamat ma'am. Paki-shoutout ko sa atong mga supporter sa Bohol. Okay ma'am. Salamat kaadyo sa ating mga viewers. Di na ko mo-mentions mga lungsod kaya wa ko kasaguna zero ko na nasa unas tis. Agharan hibawan Alicia Candiday Mabini Ubay Mauraman nagkatong ba nakalimot ako sa tibuok Bohol nga magtan-awan og mga video sa mga Bisaya ka labi na sa motano sa apil po ni tan-aw agidhang mga adventures kay murag grabe ni bisag asa buti ni abot
arong makaapas mo ug nay mga bag-ong mga spot. Adtuon pud nimo sir. Ana tanawa ra. So ato tang suportahan guys kay arong makatuod tag nay mga bag-ong laganan kay daghan ba sa mga na-discover ng mga beautiful places sa atong lungsod adi ra lungsod sa atong English naman. probinsya. Muslim Okay. mo kamera man eri. Kuya, ang good po rin mo da kay Marwag City palabras. Murag na-trigger po ko, na-trigger. Medyo ang kanunay pagsuporta og natay mga vlogger pud lain sama nila to kung sa suportahan kay naapon na sila mga pangandoy maadto naman sa ginagmay. Sabi sa 3 minutes na tong oras pagtanaw silang video, makatabang na tanana nila nga makuha pag ilahang mga pangandoy. Nila, subscribe pud ta. Ano? Wa may mawala. Kay maor maghapon ka nagpaluod maghapon ka. Pag subscribe ka, dai click po nimo notification bell kay basin di ay og sunod nilang video og matimingan tos injo labi nagtuakas laing nasod. Sunod din ang video ka adventure man. Tos injo dapit, di makakita ka sa injo ang lugar, mawawa ag imuhang kamingan. So palihog lang po ko sa nila Renato Adventurer. Mga sa channel. Wow, grabe! Adventurer ni guys. So palihog kog support guys, click like, subscribe, share pud guys ug mahimo kay maura nang ludag hapon, di gyapon mawagi mong ludag mong i-share, maura na. Daghang salamat kaadto guys og suportahan natag ato ang mga bulamin nga mga vlogger. Diri Thank sa you, ma'am. Bohol. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Peace bump kay may usuron. Bye guys. Okay, adventure, na-interview natin si Ma'am Flora Mibi, ang pinakasikat diri sa Bohol o sa tibuok kalibutan nga gabi nga vlogger diri sa Alicia Bohol, si Ma'am Flora Mibi. Nya karon si Renz Junior Show na pud ang interview ni Ma'am Flora Mibi. Unya, God bless ka adventure, maginaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Don't forget to subscribe my channel and don't forget to click ang notification bell para makasunod ka mo sa akong mga video. Daghang salamat, God bless.